Salamat menudlo sa ati ug sa tanang minaminaw karon kuto sa maabot iniwang silya maayong hapon kaniadtong tanan. Kining akong pamahayag mga kaigsunan karong hapuna ako ning giuluhan og ang Dios tinubdan sa tanang maayo ug tanang sautan. Alang kanako mga kaigsunan dili man tingali dautan kung kita masayod nga ang Dios sa Biblia mo'y tinubdan sa tanang maayo o dautan. Nga siya ang mipatay sa 70 ka tawo o naguol ang mga tao tungod sa dakong kamatay nga gihimo sa Ginoo. 1 Samuel 6:19. Kung atong suhiron pag-ayo ang Biblia, ilabi na sa daang tugon, atong masayran nga ang Dios di ay lumikir, lubrikir. Iyang buhat og balaod, iya rasab ang pagsupak niini. Wa man tuoy arang kaniya kay siya man ka ang hawod sa tanan. Apan sa mata sa katawan dako kayo kasaypanan ang iyang nahimo. Nagladlad siya daw-dautang pagtulunan sa mga tao. Pananglitan, diha siyang napulo ka mga sugo. Iyang gidid-an ang mga tao sa pagpatay. Apan unsa mang pagkaunsaa nga ang Dios mismo daghan man og ipatay. 1 Samuel 6:19, Exodo 12:29, o Ezekiel 23:27. Gasugo naman hinuon ang Dios sa pagpamatay sa mga lalaki o babae, bata o tigulang, lakip ang mga masuso sa waigong hinungdan. Nagsugo pagyud ang Dios sa dili pagpangawat. Apan gasugo naman hinuon siya sa pagpanulis. Gidili sa Dios ang pagpanapaw, apan gikuha niya ang mga asawa ni David o gipangabit sa ilang masilingan. Sa usa ka higayon, gasugo ang Dios ng babae pangluguson, samtang ang mga kabalayan pagatulison. Zacarias 14:2. Sumala sa Biblia mga kaigsunan, si Jesus namatay, gilubong, ug nabanha og kuno, matud pa ni Pablo, nangunos Pablo. Ug human sa pipila ka adlaw, misaka kuno sa langit ug milingkod sa tuong kamot sa Dios Amahan. Apan sa wa pa siya musaka, misaad siya ngadto sa mitinun-an nga mibalik siya dayon samtang buhi pa sila. Napalpak ang saad sa Dios kay dugay nang nangamatay ang iyang tinun-an ug hangtod karon wa pa gyud siyang kabalik. Unsa man kahay nahitabo dito sa langit? Wa kay lay kagubot gagilusad dito sa mapadlungon ng mga anghel. Kung madiskwido man o mailog sa mga ambisyosong mga anghel ang palasyo, unsa pa man unya papuy-an sa dugay nang gisaad nga daghang nga lawak alang sa mga squatters nga tagayuta. Mga higala, usalang kini kapanahom ug analohiya gikan sa Bible humanism. Kamo, unsa man sa inyong ikasulti na tungod niini, ayaw mo kahadlok. Bato niya ang kabugnaw ug ang kabuutan sa usa ka maligdong nga magtotoo. Sukta ang inyong taksa-taksa katanlag ug ipahungaw ang inyong gibati. Ang mahuna-huna o opinyon nga susama niini, anhilan ninyo mabati ning atong programa matag Domingo, kini ang kamatuoran. Og sa katapusan mga kaigsunan sa laing bahin, sa mga kaigsunan, kung ato yun sudungon pag-ayo, dili ta ikalimot nga dinhi sa yuta, mura lang tag hulmigas nga giduduaan sa Dios. Sa sinugdan kuno, iyang gibuhat ang tao. Ug sa diha na ang tao, iyang gihatagan og sala. Ug sa dihang nakasala ang tao, naningil ang Dios og bayad. Ug kay dili man gyud kuno makabayad ang tao, ang Dios dalay nanaog aron mao mobayad. Ug dayon, ang Dios sasab ang midawas sa bayad. Pagkasalimpang ko makaigsunan, nakapas mo mga higala. Tungod sa hambog sa atong isikataw, ang dili makita nga Dios ilang pangitaon. Ang dili matugkad ilag yung tugkaron. Ug ang dili matukib ilag yung tukibon. Kinaiya og taras gyud sa tao ang pagkabadlungon ug pagkagbatsinanggo ug ang pagkaway katagbawan sa kinabuhi. Sa mataglaw ay og sinalbahis nga binuhatan sa Dios diya sa daang tugon, ila dayong tabunan o panaligdan. Nalimot tingali sila nga ang Dios wa magkinahanglan sa ilang panabang. Wa magkinahanglan sa ilang pag-ulo-ulo ug labi na wa magkinahanglan sa ilang pagdepensa. Sukad pa sa sinugdan, mismo ang Dios daan ang nagpadayag og biangkon nga siya ang nagbuhat sa tanang maayo og tanang dautan. Og sa katapusan ako maingon mga kaigsunan,
nga ang matuod nga manipayon mao katong tao nga nakakatuna sa pagsilbi sa isig tao. Salamat. Ako si Rudy Racasa, Basta Radio Bumbo.